Ngoy, naog diha ngoy. Ali ni tato ipos ngoy para makuha kas tag-iya ngoy. Nanay unggoy di ari o kinsa nawad ag unggoy diha na diri sa pinakataas ikaupat nga. Ay, moambak. Ay! Manggukod. Moambak siya. Ala isog siya duulon. Hala ka guys, kinsa ning unggoy guys, masuko siya duulon. Yaro ako diri sa pinakataas sa upat ka kalinga kalsada. Ala. Handagan. Ikuha niya saging. Ning balik siya saka. Hello guys, good morning sa atong tanan guys. Guys, naami na ay ko andre guys, unggoy nakabuhi guys. Tura mahadlok mi mo duol guys. Uy kay masuko siya. Asa to be? Saan yun? Hala. Ayun Ay hindi man makita dito sa camera ko. Guys, ang unggoy guys, daara guys, gabahis guys. Dako kay siya nga unggoy. Ay to ara o tura. Dako kay siya nga unggoy guys, tura guys, gabahis siya. Ngay! Ngay! Nagkaon ng ahon. Ngay! Masuko siya duulon guys, mahadlok mi guys kay mo action siya ambak guys, ang makakuha ra gid daw ana is ang tag-iya ra gid daw. Unya gipos na mo sa group chat guys, wala pa may ning claim mo pa ning anhi de ari kinsa de kani taga dito daw ang tag-iya o. Nya di man namo madakpan guys. Na tong unggoy guys oh. Di man makita dito sa camera ko be. Saan kaya siya dito? Ay, kasi natabunan ng kahoy. Iyan siya oh. Nagkain ng dahon. Ngoy! Ngoy! Naog diha ngoy. Ngoy, naog ngoy. Kamakuruntihan ka ngoy. Ako nang gipo sa group chat guys. Kay para maklim sa tag-iya. Pero wala pa tag-iya ming anhi guys. Baka unya pa to dapit makita akong message. Tura oh. Dako kay ang unggoy guys no. Mura siya na siya breeding nga kuan guys. Pagka unggoy na siya breeding. Hoy big boss. Kaibiganin mo yung unggoy big boss kay para hindi matakot sa iyo. Kay para mag-ano big boss. Kay para sani magnaog big boss. Inyuhan na unggoy ma'am oh. Tura oh. Nakabuhi. Adili na inyuhan. Aw. Perminti man nagkabuhi. Mo gani ako na pud ganing gipo sa kuan sa group chat kay taga dito daw, nurse daw dito binawag sa inyo kay Di ba babaw? ano daw puti nga balay dira oh. Ay lagi Ah, dito nagikan? na. Sa katong last kanina weeks ago man siguro to nakabuhi pud. Oh. Naabot ko daw dito sa balay. Laagan bat ungguya ni. Hello. Pero labot siguro. Masuko siya duulon oy. Mo gani mo pala bigib sa ambakan to dagko kay bangkil ra ba? Gino ko dali na anak. Sige tagaan og kaning saging sa silingan dira ra gibutang iyahang ginaog ikuha ning katkat sa sakyanan ning tungtong. Naggay sabi na og ilang kamam dili man day ilaha. Na ang unggoy. Samot ang makita na sa mga iro diri guys oh daghan ra ba kay mga iro diri na saba di ka sa tanan. Paano yan be? Hindi man yan siya magnaog. Buti yung mga aso ay buti yung mga aso ko ay hindi na nag-ingay. Dito na naman ang nag-ingay oh. Andito si Big Boss. Nakaabang sa unggoy. Paano? Okay lang sana kung doon siya sa bao-bao oh. Doon siya sa bao-bao mag-upo kay wala problema kay sira na yan ang bangko diyan. Eh dito mag ano sa sasakyan, masira yan bago pa naman yung sasakyan. Doon siya sa ibabaw ng mangga nagkain ng dahon. Gutom na gutom siya guys at saka uhaw na uhaw. Pinainom siya ng tubig.
ka, Bi. Mamaya pa yan dyan, Bi. Ang init. Wala, namatay ang serpentina sa kainit, guys. Oh, namatay ang serpentina sa kainit. Namatay ang serpentina ko. May tubig kayo dyan din na maghingi ako kayo. Lagyan ko yung serpentina. Ay, dito, ay, oh, meron dito, oh. Ara, oh, tubig. Huwag na, ako ang bubuan ang serpentina sa akong bana. Kay, namatay sa kainit. Wala namang guni na bubuan, good. Dako kayong unggoy nag. Ang laki ng unggoy. Oh, nandyan man yan nakaupo sa sasakyan. Ang laki talaga. Hindi malapitan, magalit siya, oy. Andyan ay. Sa puno, sa ibabaw. Ay, bilat. Manok. Ay, Texas nga manok, guys. Ara. Oh. Texas nga manok. Dapat dito isa ni Ara. Oh. Hi! Ang mga Texas na, guys. Na. Sa musilina na. Dagan kayo sa likod. Ang akong bots, guys. Wapo kita ang sipat lang. Hi, bots. Bots nga sipat. Bots. Bots nga sipat kayo. Hi, Inday. Bots nga sipat ni Mami. Langi nga sipat. Ang langi nga sipat. Na. Dili man ni makuan ako ang cellphone. Uy, kanabitang makuan siya, guys. Maatubang. Dito sana, okay. Malapit lang dito. Noon, oh. Pangit ka, tita. Ha? Kamera ko. Yung sa akin, hindi maano sa, ano, harap, ay sa talikod. Matanda na ito. Ha? Matanda na? Lalaki? Yun, guys. Na, guys. Abisan mo yan ng ano, prutas. Prutas, okay. Nuwa, gaya yung prutas. La. Saluin yan. La! Nagtakbo gani si Boss, si Big Boss. Oh, takot. Hindi man talaga tayo si Bibi. Ngoy! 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 Smile nga din ang ihi! Guy, kadagko sa bangkil! Murag abat, guys! Dagko kay bangkil! Ngoy! Uli na sa inyong balay, Ngoy! Saluin niya lang yan, aso eh. Saluin niya lang yan. Ala, kadagko sa bangkil ni mo, Ngoy! Uli sa inyong balay, Ngoy! Uli! Ah! Magalit siya na tayo pag maglapit. Naakit na naman siya doon sa pinakataas na ano, oh. Yero. Kain siya ng dahon na, ano siya, nagutom. Na, yung ano, may-ari lang daw makakuha daw yan tayo. Hindi daw yan maglapit sa iba. Ano, oy, kanang, ano siya, kaning isog, matapang. Oo tayo, ang laki pa naman ng pangil. Pag makagat tayo niya, na-impas talaga. Ang ingay ng mga aso ko, guys, kaya nakakita sila ng unggoy. First time nila nakakita ng unggoy, siguro nagtaka sila kasi hindi kalahi nila, hindi katulad ng mukha nila yung unggoy, kaya ang iingay ng mga aso dito. Sabi nanay mo, anak daw. Doon daw tayo, yung nurse daw doon. Baka nagtrabaho ba? Pero bakit man yan makawala?
Dalawang beses na yan nakawala tayo. Nung una doon sa baba, tsaka doon. Tapos kinuha. Ngayon nakawala na naman. Parang hindi pa yan ako. Hindi nakatali. Parang Oo, no? Yun na nga. Kasi pag nakatali yan, meron yan bakas dito. Oh, wala man. nandun na oh. Doon, oh. Ah, nagpunta na sa baba? Oh, doon sa bubong niya. Oh. Ah, yung sa taas? Oh, yan oh. Sa bubong. Dito oh. Na. Doon pa yan oh. Baka magpasok yun sa bahay pa. Ah, buti kayo, umalis na sa sasakyan ni Luz. Diyan siya sa taas man, oh. Ah, doon pa yung ano ng saging. Big Boss, kaibiganin mo yung unggoy, Big Boss. Teka, ano mo lang, kalaki yung unggoy. Pareho kayo laki. Sabi, may na, kilala namin yung anak. Oo nga. Gipost ko nga sa Peace Eyes ano tayo sa group chat kay para makuha nila. Nako sa tindahan guys kay maakoy piliun niya pagkaon guys lami isima-sima. Kuan ko jo ay los. Ang unggoy los o ana sa ubos. Magkuha tag masima-sima guys kay lami isima-sima. Unsa may atong isima naputol bay akong kaon guys ay kining dagan ko diri sa gawas kay ang unggoy akong gikuan kilantaw. Kuha ko ani okay paborito ni banana ni. Dalagang bukid. Atong kuan nun. Dayon, unsa pa tong masima-sima ani. Madlong ko makaog junk food guys. Oy kay Diyos ko Lord magparat traba kaayo. Itlog. 2, 3, 4, 5 lonis. Egg. Tuning naog man to dito sa inyong atop sa kilid. Oh, to adito na po baka nato sa inyong likod. Ang kuya ba musulod bitag balay? Mamaa ka mo ana ra bagi siya duulon dagko kig bangkil. Adlok na bo yun unggoy go. Oo man. Kani ako alos o kaning biskwit nga ko anlos. Kani ay kani. Ano pa? Gayon. Kila ba kami? Isa lang los. Kaning dalagang bukid los. Kanang dagko. Ganan mas buloy ani god. Ah, dagko na 25 na. Oh, kanira. Dayon ko anlos oling. Kami mo sa klase go. Lagi tamis no. Amis nga parat-parat. Oh. Kila ba ko uling Isa. Og egg, duha ka eglos. Naa pa tong noodles los katong kalamansi. chili man si? Oh? Wala ka dumdum si ate ug aha gibutang ang kung nakuha ng beef nga laki mi. Ay, wala sa. Wala na. Wala na. Amo di ingon siya nga wala na ay wala do siya kita. Kanang mancher los ba pilang putos ana. 18. Ang kana los bi kilami sima-sima. Kanira los oy. Egg pan. Ay egg po di ay. Ang kani. Okay na los. Sa tin ay uling na. Oling, egg din, sopas o mancher. Okay, okay. Salamat los. Napay mo palit los oh. Muuli na ta guys kay ang unggoy guys ning adto na dito sa likod ning tabok. May lag makuha na ng unggoya kay dako ra ba kay siya nga unggoy ahak ang tagiya na nagtrabaho nurse man gud ang tagiya ato guys. Guys. Diri ko ning agi sa git wala ko ning shortcut kay tuol ra man pod. Ah, kainit na kuan jud ko sa init ba nabulad jud ko sa init. Mo continue kog kaon guys oy.
Continue tagkaon ko. Unsa na orasa. Ang dagol baya ay dako kay tingog. Uy, Ginoo ko nagpula dayon guys. Namula din sa init guys oh. Pula dayon murag naong nako to ni aging adlaw nga. Nasunog. Ano man ka saba man ka kayo man ka hilab tinibots. Kauron. Hay, continue tagkaon guys. Ako nagkaon ko ganina guys. Karon guys kay paggawas na ko tingala ko sa kong mga dugi perting sa baa guys. Paggawas na ko kay unggoy man akong nakita mo to nga. Kidali-dali na kog hipos akong gikaon kaya akong mga iring patong diri sa lamisa. Akong gidali-dali hipos yung gawas ko guys kay dagandagan ko dito kay akong gipictura ng unggoy guys kay para kuan kaning maklim siya ba makuha siya. Nya wala pa may ning claim. To ning tabok ra ba to sa pikas. Akong sudan guys is pinirito, ginamos, ug utan nga sari guys. O sari nga utan. Nami kaayo. Tiwas tagkaon. Gutom ko. Ang ginamos Ang ginamos guys kay makalikuan sa kaon makalami sa kaon wala diet. Dapat talaga masima guys. Turon na siya nga saging. Ato masima. Apagay ko pan. Agana mo nila pagkaon yan. Nagkuha ko sindahan pa. Dako itong pan guys. Hilig magugug sima guys. Sima. Parang kitag pagkaon ani ron. Kani kay ganay kasi banana ani guys. Ani Ako sang gikuhaan ani kay ganahan siya. Mangutang ko guys. Sayo pa kaya yun. Mangutang sa tindahan. Huy! Kayo. Unya na sulod hindi nakalingkod ako, makaon ako. Abra sa ako sa inday guys. Sa ako sa inday. Hala. Hindi ako nindaos kong iri. Wala na yung unggoy tay? Nandoon na sa baba, doon sa likod nila Los. Magdungan ko guys guys. Giganahan ko sa ginamos. Dagol, paghilom dagol ha, paghilom. Gamay lang ato idungag kay bisag di pun mahurot sayang ang rice. Dagol, pistot. Dili manghilabot ba kay wa ka gihilabtan ikaw. Delicious guys, delicious. Balatong. Okay.
Ngaon ta guys. Akong person guys, oh, gusto mo patog lamin sa up. Nona? Nona? Nono ha? Nona? Ha? Nona? Gara ah. Dili mo patong dito ra sa ubos. Anong mo patong man jud daw kuno dire? Ikaw ha? Mupatong sa lamisa guys, dili na ko papatungon guys kay hindi man na siya magsinamok. Maanda na nagpatog lamisa, makapatog na siya gapatong dire. Tara ra ka, kadaon pa ko. Guys, busog na kay ko guys, pero kami po kay kaon kay ang ginamos. Makagana sa kaong ginamos guys. Utan pa jud ah. Busog na ako guys. Busog na ako guys. Ay, nalagay ako sa kabusog guys. Naluya ko. Thank you Lord sa grasya Lord nga imong gihatag sa mga sa taga-adlaw. Nabusog ko Lord sa grasya sa pagkaon. Nabusog na ko. Thank you Lord Mama Mary sa pagkaon nga kanunay nasa mo ang ibabaw sa lamisa. Daghang ko pagkaon guys oh. Klase akong pagkaon guys. Unya na guys kay man lantaw mig TV sa akong ay man lakaw man di meron adto mig tuburan guys kay mang limpyo man di mig boarding house. Unya yag uli na mo uli ra mig pagman mag limpyo boarding house mo uli man mig kay kuan man pampahoy pa sayo. Nagpaabot ako sa kong bana guys kay nagwashing po sa kinan so nagpaabot ra ko niya mahuman to siya og washing tod-tod papahoy pa pud nako. Tadtaod ay unya na mi madto guys kay human paniud to. Kay para kung mama dito magkarag-karag og luto kay madto mi dito kapay paniud to guys magkarag-karag og luto luoy kaayo niya busy ba siya daan sa tindahan. Mo na madto mi dito human na mo paniud to kay para dili na siya magkarag-karag. Relax na siya. Magpalit pa di kong tambal karon sa mga dogi guys kaya ako na po na silang ikuan purgahon kay murag nakakita ko silang pupo kaganinan murag na ikuan manang purgahon ako imnon ako silang tambal no, tagsa-tagsa. Hi Inday, busog na si Mami. Anay ulo day sayang mukha man ni sila ni ulo. Dili man ni sila mabukog ani guys kay ang ulo guys is kagubgob kaayo guys. Kay giprito man ni nako og maay naradong oh. Inday, dali. Ulo oh. Si Inday gisigalaway ang kuan.
Si Inday guys, ganahan siya mukaon. Oh, gusto siya mukaon. Galing lang guys. Tungod sa pill siguro, gauwag na pud siguro ni siya guys. Kay mulingkod siya guys. Mugawas iyang ihi. Gawag siguro ni siya. Dili man siya ko ano ni Boots guys. Kay yung kiyos man ang iyaha guys. Tungod siya. Gihilab ta ni Boots. Kapalo may nag-uwag na pud ni. Gipainon na mag-pills. Kay na pwedeng maburo siya guys. Kay di na dyan makaya ang pag-atiman guys. Mabilar ko guys sa mga itoy guys. Ako'y inahan Ginoo ko. Magkamata ko og kanang kadlawon na masikog mata-mata kay muhilak ako dayon ipatutoy sa iyaham nang kulang kikog tulog guys nang dili sa ginamo ni paburos na gipils na namo kay para dili na siya maburos. So dili natataman guys, salamat sa iyong support guys sa pag-like and share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa Reels og TikTok. Og thank you so much po guys sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. So wala pa naka-subscribe, subscribe na mo para guys makita ninyo ang akong mga vlog tanan. So bye everyone sa inyong suporta kanako og amping tang tanan guys og God bless natong tanan. Na ako idugi diri guys nga sige og panguhit guys kay nangayo og ulo sa pinirito guys akong tagaan di kay looy kaon kaani imbes na mo goodbye nang ta si mami na continue na po dinoon kasi sige kag pangayog ulo napa si Inday guys ngayo ulo guys day ulo sa isda dili ra man na sila matunog anang ulo sa isda guys kay ako man ang kagubkob na ko og kanang prito so ang mga bukog ani nangaluto na mo nang dili na sila mabukog ani ang akong Persian dili na ko pakanon ani so bye everyone na bye.